Hi guys, good morning. Hi Jam. Palit ko sa kuan sunblock B kanang brilliant. Palit tag pagwapaan ni. Oh, kana lang siya dam kana. Pila gani na siya? Okay, nasunog na akong kuan. Beautiful face. Yara palit tag pagwapa ari. Kay nasunog na ang atong naong. Wala ko kapamutang kay nahutdan ko. Thank you, Jam. Karon mo palit ko og sugangan. Haya, palit kog sugangan. Nindot po sa di siya nga sugangan nila. 220. Kanila ako aya ka na. Gamay. Kana lang siya gamay. Pila ganin siya? 130. Wala hamyo dani. 140 o ganda mo. Skanda. Ito ya, salamat. Wala may sulanan dani no. Wala man. Di mo masubok na to, ma. Salamat ya ha. Nagpalit ko sa sugangan kay walay sugangan dito sa akong payag. Ang munting tahanan. Na si Kling Kling. Wala siya tutbo. Wa man si Kling Kling ari. So lahos ta adto sa unahan kay napatay paliton magwara-wara ta aning balingwan karon. Pangas ra po dayon ta sa bukid kay natay mga obligasyon adto. Ay kuya. Morning tanan. Unya katong dari nga kuan tindahan wala na gipangguba na diri sa terminal. Hi. Nasa tiba? Ay, wala si Auntie Iba nag-duty. Ay, dani din sila nagbalhin. Dili sila nagbalhin yan. Kay murag ila na pud to i-construct dadto kay ilahan naman gi panday-panday sugdan na. Ya, akong kuan. Dala-dala ta aning suganan. Di wa may sugdan dani. So, ato ta sa lechon manok kay magpalita sa lechon manok karon. Ang dari po, giguba na po di ay. Ha? Dani po lechon manok. Tawid na tayo. Charot. Bitaw tabok na ta kay way sakyanan. Nya, may lag na anay luto nga lechon manok. Hala, wala pa'y luto sa lechon manok guys. Yara. Sao na lang. Maayo. Hala, wala pa'y luto. Ay, wala pa'y luto sa lechon manok here. Sayang. Asa man ko magkuan ha. Ay, dato ko sa pikas. Magpalit ko sa lechon manok. Wala pa'y luto na lechon manok. Palit pa sa pinya. Hi! Palit ko pinya, kuya. Kanang buo ako, aya. Ay, unsa man ni tagpila ni siya? Yes, 950. Kani 50 ni. Nay 50 guys. 50 pesos. Kanina lang ako aya. Sa 50 lang. 50 madam, palit na mo. Yara ya. 50 mil. Ya, salamat ya ha. Ya si Aling, naglabay si Aling dani karon. Akong giignan nga magpangas ko. Ya na ako'y ikarga nga sin. Magpalit tag sin karon para dito sa payag. Kay kinahanglan na nato atupan dayon no kay nag-iyon masad si Uncle Dodo nga pwede na dayon atupan. So diya lang akong gi palit karon. Magpalit pa di ta sa pan. And also hi si Kuya here. Lala si Aling oh. Si Aling akong sakyan pa yung sa bukid karon. Unya akong giingnan siya daan kung okay ba sa iya ihato nila ang tinisa. Sakay na ta guys. Ato sa tayo lang ipok ha. Ay murag hapit ko na sa kana bitang may lechon manok ding. Okay. Oh, buday na na. Okay, magpalit ko sa lechon manok para sudan sa paniod to. Yan, nagpaluto na po ni Janjan dito sa pansit. Kay para po na ay sabaw. May lag na anay luto. Hala, wala pa'y luto. I-check sana ko ling ha. Ulit sa may babaw. Lagi.
Haya, nanay luto. Nanay luto. Guys, isa lang kabok ako ayang. Oh. Okay. Para sudan sa kuan. Anday. Apil na buntag kaon, no? Isa ako Adam. Salamat na. Jason. Kuha ka na mista? Unya, ato unya. Salamat daw ha. Salamat. Sakay na ta kay adto ta sa hardware kay naatay paliton adto. Here na ta sa hardware. Nga mo order na din tag sin. Hi. Sin ako Kunom kabog tag pila ang kuan kanang 12 kataas. 12. Ha? 325. 325 baga na siya. Baga. 325 unom kabuk ako ha. Unom kabuk. Salamat dam ha. Bye. Natay lansang nga napalit sa scene food nga lansang na ana. Ara. Ako sa ni isulod adto guys. Hi. Ikot na ni muling. Oo. Ako sa pinadaan. Ano naka-istro? Wala pa. Oh, basig ma. Putol noon. Ang saba. Nanghay ko karton. Naraling. Basig maputol ang straw. Okay na? Na okay na guys. Sakay na takay. Paingon ta sa bukid. 570. 570 unsa man siya yang chow? Natong alas. Wala, may alas dali mo lang. Princess Bia. Kana na lang ako Katong 10 kilos. Mao na siya. Oh, sige. Wala. Ato na taling. Hi, Dam. Kani ako Adam B. Pila gani siya? 50 na lang. 50 na lang. Isa lang kabuok dang. Adto na ta guys. Hi Jam, si Madam Palit sila kuan pang snacks. Una ko ninyo mga madam. Adto na ta pangas na ta sa bukid. Adto na taling. Ay salamat. Grabe kainit kaayo Ang diri sa akong bukton nang itom. Kay kagahapon wa man ko nag-jacket. Grabe kay ito mao nang nagpalit ko kuan karon sunblock kay para hid-hid sa atong kanaong-naungan. Ano sa dito? Oh, dato yan ni akol ildi kilid. Gabi ra sa. Dani na lang. Oh. Ito araman sila dato. Di anami. Ato ning unahog dala kay basig hambato ni sa iro niya ang kuan
ang kawayan nga gikuha ni Tingoy, di ara ang kawayan nga gikuha ni Tingoy. Ang iyang 2, 4, 7 ka kulang nga kawayan. Iyan ang gihatod. Jan! Aman si Kuan. Naganas la mama dani. Ay wala pa sa naganha. Ahak man to eh. Wala pa sa naghatod sa Kuan dani kanon. Ay sus, naunsa ba to sila? Ngano kaha wala pa naghatod? Nag-ingon ako nila nga dili na ko mag-adto dito sa Kuan. Sa balay kay diri na ko magdiretso kay naay sin nga gi palit. Tabangi sa palyog dito si Aling Janmark ha. Si Manong Toto ako na siyang gipa kuan sa kawayan. Ako na siyang gipa baklas-baklas sa kawayan. Kay para sa labat. Dani sa ni nato ibutang. Wa pa day sila ni mama di ay. Wa pa siguro sila nakaluto di ay siguro. Nya ang update sa kuan. Ha? Ito na si Aling kay ako na siyang nabayaran sa pamasahe. Nya ato na ning dalhon dito ang kuan. Lah. Paingon ko sa balay kay kuhaon namo ni Janmar ang kuan pagkaon. Wala pa man nila ni Janjan gihatod diri. Ako nang giingnan si Janjan nga pagkaluto ihatod na dayon diri. Ya kay wala pa man mao nang apaso nato. Grabe ka init kaayo. Ni magpandong-pandong ko karon kay dahil sa abaga masunog na po. Nya karon kay habwa kay ni atong kuan dani So magturong-turong ta bahalag tawil. Dira. Taysa pa dyan margi paway ako. Kay murag di ta ka ginhawa grabe ka init ha. Wala ni nakuan. Di man maklapos na kay kun man. Giihian sa iro ang kuan. Bantog diya lay baho. Be. Giihian sa iro ang bugas giahak gito nga iro. Ta. Nahos mi di. Uy. Hinay dyan mar. Kay man Ay pagpagamba na diha kay kita ba. Sakto kamay. Ada? Kumdir kamay kay magpahulog diha. Pag ini sampak gidi ay. Hinay ha. Joy na adin he sa bukid. Woo! Gabay be! Pastir de ganyan man. Pero lope ikan iko no. man. Bayuban naman kapon niko. Ha? Ha? Patpal kita try. Pag sila nakaluto siguro ay anong wala pa man. Here na ta. Sabay balita nga nung wala pa man sila nakahatod sa paniudto dito. Brownie. Ay, andi sa ang kwan. Ay, paliw ko, Janmar, dana sa bugas, Janmar, B. Uy, ginoo ko mga marites. Asa naman mo? Ganito na. Uy, ginoo ko agad to na, unya. Hagoy. Ilis pa ba si mama? Bagi ni, pasiksiha ka, madar. Aw, saba. Pasiksiha pa man ni si Mother Marites nga adto dito sa lote. Unsa man ni ada ni na pa man nagigitungtong unya aglakaw na mo? Ha? Aw dili mo maguban? Na pukawan na lang na Ganina na nagkatulog. Ha? Nagpalit ko lechon manok. Dali na lang, Min. Ta. Tulog sindoy. Ubanon ta na Ay, bangin na lang itong luto. Gamay ra dai luto inyo gikuan. Wa man na gidulatanan kay di man miguban. Paato Nato ara. Sige na Mother, dali na Mother kay alas 11 na baya Mother, ha? Agad na naman na tayo sa aglis ako kay. Ang luto nila pansit. Ako silang gipasabaw kay para naapoy sabaw niya. Naapo dadto lechon manok.
mutimo sa gyud ko kay grabe na kay kagutom. Mura na ko gikutasan. Kay wa man ko'y pamahaw. Nya alas 11 na si Mother Marites. Ay bilhin ni si Papa kay basi magkulit si Papa, Mother. Gani. Nagbili na nani mo? Sabaw? Ibutang sana ako dahil Mother ha. Kaon ta ha. Ay grabe nakakutas. Wala gini ninyo ni baklas-baklas. Agumulan magud siya Mador no. Umulan ko magud na ano. Oh, da pagkahuman ana-ana uno kit para mga buwag-buwag. Wala man buwag-buwag ah. May kana ugi lapuan una daw gikunis-kunis mura man. Ingana man jud ang konti. Ang pansit? Grabe man kay kadagko. Pagkwato sa ice gang. Dala ice dyan. Magdala ta sa tubig. Hay. Na pag uli lugar ate kinsa di man ta magsigo. Balik-balikan na lang. Magkaligo ta sa init. Kaya dala matagtawil ha. Oh. Magkana. Wala ba ni nalabi akong tawil o ato ni taguan kay padi ninyo makita. Bitaw, ready na Mother Marites? Dita to. Angon sa man? Ang kanon. Sige, isira na Mother Marites kay ato na ta. Sige na Mother. Grabe jud ka init. Kamo diha sa kuano, pag inom jud mo kanunay sa kuan. Tubig kay delikado jud ang panahon. Grabe ka kuan. Init kaayo, maglikay kita. Aw, wakay dala no, dalhan ni Jan Palyogbi. Ondoy. Tana si Ondoy, nakasakay na si Ondoy, alert kay si Ondoy. Janmar. Dana nato na idala Janmar. Kana Mother. Ha? Naya na kay sa baw mayabo. Alagi. Diyan na ato na tagay. Dana si Mama agsakay dyan. Ha? Sige. Agunam. Unami ha. Desa pa. Uy. Asa gibutang ang sabaw dani? Kana nang nasa cooker. Kaning sa ibabaw? Puno ni ah? Oo. Sige na. Dyan ba? Sige ba ha? Mabit kari kay balik sa sigarilyo kuno. Wag ini mga kuano. Mahilig sa sigarilyo ag sunugon lang. Ang isa ka kahapi lang, isa ka dyan man. Oo, nya sunugon lang. Palit ko sa kuan bi sigarilyo kuno. Unsa nga sigarilyo? Hala, unsa nga sigarilyo dyan Mar? Pula, puti, itom. Nay, juice ni mo dani? O, Kanang 8 o'clock. kuan ra o, tang ra o kuan, nesti o Tang nga orange. pineapple man. Tang nga pineapple. Ang 24 Ay, nisti na lang. Nesti. Oh, nisti, duha ka buok. Okay, ari nami, lahos nami. Kay, ang sigarilyo na ana. Aglahos mi! Hinay na dyan lang ha? Hinay na ba yan? Ikaw na ba ko ang kiki na to dani karon da? Da? Ikaw na ba ko ang kiki ani? Sige na. Ay ato eh. Papa dia. Ha? Luruta dia. Di lagi. Sige na. Bala dia. Hinay-hinay lang. Hinay-hinay ra ha. Lah. Hinay-hinay ra. Dahil sa pa dyan Mar kay kaluros ko. Aga naog na lang ko di. Lagi. Agoy ginuko. Ito na inguna. Agoy ginuko dyan Mar. Salit sa driver. Agoy. Driver sa palubal. Agoy ginuko. La gamba lagi ni mo motor. Yan mga kapili na kada niya. Gamba man yung motor dyan Mar. Alat isa pa. Piskot ka ba? Gamba ang motor. Aha, kapit ko mahulog. Ha? Asay manaog. Ha? Wa ka nadlok nagsakay. Kahadlok pa man tanga ana-ana. Sige na. Sige na dahil ma. Hikay na ta sa kuan. Kaon. Maniud to nami.
What time na? Ang sigarilyo ni mo naara dani oh. Hala, tesa pa. Ang dira madir ang kuan lechon manorks. At saka ito hala na. Nabuwad ang kuan. Dani na lang niya ang pa natin ilagay. Okay. Ang baka, ako ang tugi plaster daan gay na. Kay baw ko nga madugayan gid ko pag kuan. Bunlutan na lang na. Ano juice de? Asa, ala ang juice di ara oh. Duha ni kabok dyan. Sara ikuan Saro sa ato buta. Ha? Misti dami pala. Undoy. Wala may lain. Ay dugangan na din na tubig. Angon sa man? Kani. Ala aha, tubig Mother Gida. Aw, dira. Nagdala si Mother Marites sa tubig. Na base. Ha? Ano, wala nadala akong paborito na baso. Ganahan ko datong paborito na ko nga baso kay December na dako. tagaan sa Taas. sero. Laom. Ha? Tinatag dito sa iyo. Tesa pa dyan. Ikuha na dyan. Agay, mayabo gani na dyan. Ah. Grabe ka init. Dira. Dili lang din ang plato si ibutang. Ha? Ambi sa na Dili isa lang din ang tede. plato ibutang. Na nagawid dadaan si Indoy sa baso. Hoy, Hawi at daan sa kaon kuan. na hoy. Sa saktor mo sa konsam tilawin ko na. Ikuha ni kuan na. Ambi sa daw ng luwag na ba? Di ara ang among kuan. Pansit. Tapos ang among kanon. Di ara. Dami dayon na. Hugaw kay kugtiil. Pero okay ra na ay laban Japan Ito ka. sa ang kuan. Na ikuan sa Mother, ang kuan Mother. Naara ba na sauce Mother? Matamis na dyan? Tamis siya, gihurot mong duha? Ang isa ra? Sige. Mani udto na taninyo tanan. Magmala maguna ang pansit. Dani dyan Mar, lingko dani dyan Mar. Oh. Manoko. Wani si Ano tikutara? Mother. Wani si Mother Marites gid membro gini sa Tambot nila ipan. ganina na. Wa na tikay ang nasaning. At ruwasan niya, amda mo sa niimo. Wa may lamisa sa pansit. Ha? Pansit siyang may lamisa. Undoy, kaon na undoy. Yara. Let's eat guys. Butangan Lechonis. Gusto niyo karmo gabi. Ay akong gilandan ang kuan lechon manok. Nagkaon naman ko dito. Pero away la. May away. Pagkaon ni Nestor. Indoy. Berdong. Anong kuan na Mga bot. dana ra na ibutang. Kana na siya matikong tikangkang da Mother. Kung lahat pista sa kasuwagan karon ano wa man tanim pista. Pista ba karon? Pista. Luwanan karon. Pista masatara ni kay naman ta kasagbutan. Pag-abot dito, saka ka dito balay. Ay na pag panangit pasuwangil rin ka. Amin. Mayon din nga angkol. Nag-abot lagi ko sa kadugayan sa panahon. Pero hindi ka palata. Di mga pista man. Angkol dayon na karon pag ako nakita. Ako ba itong anak ni ante? Diyan ante, kato ganing namatay na? Hindi naman nagsalugan. Kawayan. Sinabi ko ang dami ng pinya. Pineapple. Pineapple ta guys. Kaya na may pinya nga napalit. Ato ning kadtaron. Asay mo sundang dyan Mar? Away gani dayon. Ay kato mag-away na lang kato. Pag-away angkol dito pa ka. Oh, ginervyos ko bigala ko ulit. Wa nga. Janmar, putulan ni Janmar di. Pikas-pikasa. Ano dyan nagpapatul-patul daan? Yara o putula o. Tadtara. Ano pa isa o. Pinya nagbadan. Dapit ka nakakaon sa sinog bangkol. Awas ni ko. Dito. Dito rin ka dai. Burnal ba? Siko ba nimo dito? Puro isa. Takawa rin ka gabi Ito ni Mutsi. Ha? Babit sa classmate ni mo. Ano balay nga siminto dia ba? Ago di ay. Pinya. Magkaon siya tal. Dako kay ihaw. Ano kong ice?
Ano man? Kapain na uya. Diba? Kaon tapin niya. Kuy atin, mayabong sa do. Impay ginagmayabo karon. Aslom, tamis ba kayo na ni Diyos ah? Anong kao pagpagba pa man sa martis kuan? Ambot na. Kasi may padagot na na. Tato. Giyan lang unta to ah. Ang Lagi padagot-dugo. pagtapon naman gud. Dahil sa pagtapon. Tarok man. Gahapon ti bangis lagi buay niya. Okay, sad kayo isdaan. Lilim na yung bangus. Di bangus. Di, kung bangos imong gikuan. Sali ka langoy-langoy. Mayudyod pa ka. Oo. Unsa klase nga langoy? Saom? Sali ka kapakasaw. Kagkaon sa pinya dyan, Mar? Di man makadusmo. Tambal na ba ni sa gibitok? Di magdusmo. Tambal sa gibitok. Kaya nga gibitok yun dyan, Mar. Di ay. Ang pato lain kay pato imong ikuan kay. Nga man. Ay, pinato ka aglakaw. Mo ba? Kimot-kimot imong lubot. Pag na pato ko. Humanamig kaon. Wala pato ko Nang himaga sa pinya. Na may pinya ang kulo. Padugo ba motor? Hindi ang ipadaw ang ipali sa motor mga sakyanan sa lapate. Nga man. Asa ka lakaw pag uli giga.